Dara mga kabanat. Mukhaon ba mo gulay ngayon ani, kabanat? Piniritong isda ba diyon akong gi gulayan. Lamiag sabaw eh. May gulay mga kabanat diyon natin, sili mga kabanat. Para pa spark ba. Basta niya itong sausawan, butangan na to. Suka na niya mga kabanat kung sausawan no. Wanilaing timpla ni. Ginoo, salamat sa grasya. Bahog ta mga kabanat. Napunta bulad dire mga kabanat oh, duha ka buok. Bulad. Niya, kung sa pa may gihulat mga kabanat, banat na pod. Mga unta ninyo diha mga kabanat. Pilmirong hungit inyo ni. Butangan po na ko aning pinritong isda. Inyo ni mga kabanat. Umiyaw eh. Bulad. Gulay. Naratong luto mga kabanat ko. Gagundok. Banat na mulya. Dungan ta. Enjoy mo kaon og daghan magdungan. Ilog ba? Okra mga kabanat. Dara. Bulad. Kalabasa mga kabanat, patino sa mata.
Dungan tanig sulay ba, kalabasa, okra, galay, din butang bulad. Lami. Nasiyot akong bulad ha. Duha na kabuok. Lami man yung bulad di ay. Mga angkan niyo, kabanat. Hapit na mahurot oh. Lami ang sabaw, bagipusaan akong sili. Gusto ka buok. Okra. Kung napadjud oh. Napadjud. Hulot jud mga kabanat. Salamat sa pagtanaw.